Lami, apan kaya ra kaayo sa budget nga mga putahe, magkat-unta mga kapuso kung unsaon pagluto, piniagi ni ining makabusog nga report. Mahilig ka ba mukaon og manok o ganahan ka nga lain-lain ang klase sa pagluto gawas sa simple fried chicken? Ang Pinay psychiatric nurse nga food blogger usab, mutudlo ka nato sa caramelized chicken drumstick. Kining putahe nga alang sa uban mga lami kaayong sumsuman, mas gipa espesyal pa ni ining atong kapuso nga hilig kaayo og luto-luto. Atong tilawan ang iyang special sisig. Ug dili kay kana lang, kay Aniay kinaham kaayo sa kadaghanan ilabi na ni adtong igo-igo ra ang bulsa sa pangkarenderya. Ang special dinuguan ni Cook Julian Gabon. Busa dili kinahanglan nga dako kaayo ang budget alang sa pagluto. Basta kay maabilidad ka lang ug makamao mag-imbento, siguradong dili gayud magutman ug aduna pay makatunan. O balik Lance Gabutin, Chelo Valiena, Balitang Bisdak.